So you guys watch Alita. Spoiler alert. Spoiler alert. Nadaot sa na you checking out the Stellar movie house here in Mango Avenue. It's 24 hours, guys, so check out the room, chill out, and watch a good movie. Who am I? Doc found you in the scrapyard, so you must be from up there. I've never seen anything like this. You were the most advanced weapon ever. She's threatening the natural order of things. Destroy her. Don't underestimate who I am. I do not stand by in the presence of evil. It's a good movie, guys. Alita, guys, the way they built up the character of Alita, you will really fall in love with the character, ma in love jud ko niya nga to the point that you will be rooting for her, di ba? Kay yeah, she will be your like your hero, heroine. Heroine ba ang babae nga hero, di ba? Heroine. Hero. Kasi yeah, you will be in love with the character of Alita and you will hate someone there. Of course, the enemy. You will hate the enemy. So you guys watch Alita. Spoiler alert. Spoiler alert. Nadaot sa na USGG siya, kumbaga sa Bisaya pa na USGG si Alita mo na iyang downfall. Pwede naman mag spoiler alert, di ba? Serious? USGG is ulipon sa gugmang. Ano kaya USGG? I'd do whatever I had to for you. I'd give you whatever I have. I'd give you my heart. Guys, tanaw nyo mo, guys. Masulit na yun mo. Masulit na mo. So, check out Alita again. Very nice movie. Mahal yun ako masulti ninyo. So, kami niyang ipaabot, guys. Watch Alita. The best. Yo, what's up? It's PJO, PJO or PJ, and tonight it's already weekend, diba? So, Tonight, I'm supposed to post a video about procrastination or kanang gitawag nato og mañana habit. And since wala man ko ka-edit og video about that, but we decided to watch a movie. Yeah. There's a movie house in Raintree Mall. It's in Mango Avenue. 24 hours na siya, guys. So you check it out. Stellar Movie House. It's 24 hours. So if ever naa moy ganahan lang mo kalit nga mag movie, mag binge mag movie, and it's a bit late na, di ba? And you're out with your friends, pwede kaayo ang Stellar sa inyo, guys. You can check it out in Raintree Mall, Mango Avenue. Yeah. So anyway, going back, it's already 6 minutes of video. Going back, just want to share with you guys kato among gi-watch nga movie because I believe it's one of the best movies that I've watched this year. Diba? Imagine, it's almost the end of 2019 and I just saw this movie tonight. The title is, what's the title? It's Alita: Battle Angel, diba? So this was released a few months ago, mga Feb 2019 pa siya na-release. Sige, sige na ko kakita ni sa mga trailer, but nawala na pud sa passing, so I forgot about this movie until we checked on the list of the movies that they have there in Stellar, and we decided to watch kana mga something action and say tawag ni sci-fi mga yan na para at least it's a bit late na, basin na may basin maka maduka mi if we'll watch ang mga drama, di ba, and comedy. So at least action and sci-fi ana mga ingan nga genre among gipili, and we saw that Alita: Battle Angel. So na recall to na ako nindot man siya trailer before, di ba? About to siya katong cyborg nga girl, and it's about nawala iyahang memory. So it's a very, para nako, it's a very good movie kay ngano very good movie ba, because from the start until the finish, wala gyud mi giduka. So you were really, say tawag ni, glued to the screen. Nag naka nag, nakatutok ra gyud mi to the screen the entire time, di ba? Because of how amazing the movie was, di ba? Unsay nakanindot niya first para nako ha, mag-vlog na lang ko about sa Alita Angel, ah, uh, ni Alita Angel Battle Angel. Yeah, Alita: Battle Angel, diba? So that's what we're gonna talk about this video instead of posting kato akong video about procrastinating. At least, di ba, wala kay ko nag procrastinate because somehow naka-post gyapon ko video, but this is about the movie that we watched earlier, di ba? It's about Alita Angel. Sorry, Alita Battle Angel. Alita Battle Angel 2019. So going back, di ba, nakita ko sa trailer ani before. It's about katong cyborg lagi and nindot siya trailer, di ba? Makita nimo yung effects, nindot siya graphics, ana, nindot siya storyline, and mao to among gipili, and from the start must start from the start na we were glued on our seats, kumbaga we were focusing on the movie. And ang nakanindot jud niya is, para nako ha, for me, this is my personal opinion lang ha, guys, for me, ang nakanindot niya is the way they built up the characters, especially the main characters, diba? Si Alita, mao ni siya katong girl nga cyborg nga nawala iya memory. So from the start, you would really fall in love with the character because how they, yung sa tawag ni, gi portray sa iya, how she was portrayed. At first, murag we were so into her, di ba? Into her ba tawag? We were so into her character, I mean, nga Murag maluoy ka niya somehow because she's a cyborg and wala siya memory, di ba? So you will feel for her and you would also get to like her character, di ba? Because at the start, kuan jud siya nga character, kanang murag tawag nga naive ana and innocent and mura siya carefree, mura siya adventurous nga you would really see her as murag bata. It's like your little sister ana, kumbaga mura siya imong manghod nga babae because very kuan siya ba, playful and so playful lang, so mga kana adventurous and of course gahig ulo. So somehow murag ma kuan kasi ba, murag, "Huy, murag ganun mo na buhaton," di ba? Murag gi-explain man sa movie nga ingato gyud yung character because kung unsa siya before, somehow, di ba, na amnesia man na nawala yung memory, and kung unsa siya before, somehow mo manifest iyahang characteristics sa pagka sa ato iyang present na ano. Bisan wala siya memory, somehow iyang characteristics ma mo gihapon to siya, katong murag curious and palaban, dili siya mahadlok, murag more on warrior man gud to siya. Somehow she's a warrior, so murag she loves kana mga dangerous situation, mga na dangerous dangerous things kumbaga. So murag siya ma-excite ba, ma-excite siya kanang if na yung mga trouble, mga gubot. So murag ikaw kay you find her man murag bata man ni siya, murag dapat dapat siya i-protect or yun sa being na ikaw mo think kasi iya, di ba, murag very fragile siya, very innocent ana. Murag makuan ka niya nga, "Uy, ayaw na siya buhat sa sa mga gahi kag ulo, murag kag akong manghod," murag nga na, di ba? Murag tag katong ma-remember na atong self when katong when we were still young, murag gahi kay tag ulo dito mo pato sa atong ginikanan or sa atong mga igsuon, di ba? So you will really feel for that character until ni-evolve na, nindot na, nakita na eh, na somehow unsa iyang past. Then nindot siya kapag ka build up nga murag hinahinay bitaw siya inject to the audience. Then, di ba, also sa ubang characters, they took time also to get their story to the audience, di ba? Wala somehow na ang mga stories ato, like katong si Doc Ido, di ba? Si Doc Ido mo to siyang nag na, naka-discover sa iya dito sa scrapyard. So murag daghan siya mga side stories that are interconnected yun that may ma ma-feel nimo ang characters, di ba? Ma ma-develop ang si tawag ni murag relationship sa mga characters ba, di ba? So that's why murag you're so into that movie gyud. Murag si tawag ni kumbaga naa ka dito sa movie, kumbaga you could really somehow makarelate ka sa movie because how they build up the characters. So makuan jud ka, ma-engage jud ka because wala siya, kung ito, wala siya laay nga moments, wala siya dull moments. Kung kumbaga puro siya na sense, kumbaga na sense na na action nga part and, di ba, na gamay nga drama. Yan, na gamay nga drama, na gamay nga mga, but most of the time mga action scenes siya is very superb. So nindot iya mga battle scenes, murag maka apil ka o makaapil sa ka yung mga karate moves and mga si tawag ni mga sword moves nimo, mag-apil-apil kag fight. Kumbaga you will mura kag bata gatanaw ba because ma-feel yun yung mga characters and mura kag naa dito po that somehow you would want also to be ang say tawag ni to help. Kumbaga ganahan sa ka mo help, murag ma-feel gyud nimo nga kana combat mode, battle mode sa kunuhay ka and man nakadindot. So nindot iyahang kana iyang effects, iyang graphics, iyahang storyline, iyahang conflict, murag the way kag gi Murag wala ka na-expect, murag nga daghan siyang mga unexpected moments nga, ah, and of course kanang gitawag na aha moments, murag, ah, mao diay na siya. So nindot nindot jud, nindot siya action iyang balik ta. Sorry, this is my first movie review, ah. Nindot iyang action scenes, iyang battle scenes, iyang effects, iyang music, iyang almost tanan tanan, nindot siya. Murag at the end of the movie, murag maka-feel jud ka na it was worth it, sulit gyud, sulit gyud ang imong pagtan-aw. So I guess, guys, you should just watch it so that you will know how we felt after, I mean during, di ba? During and after watching the movie. So, unsa mo na ako i-share, di ba? Wala na siya, murag until now wala pa ko get over sa movie. That's why I'm sharing it to you guys nga you should watch it gyud para daghan ta, di ba? Daghan tag ma fans na fans aning ni Alita, di ba? And also, guys, share kung sa inyong ay imo inyong na feel or sa inyong comment about the movie, share it below, comment below. And so I made a little research about the movie and I found out that this movie is based on a manga, a Japanese, like it's a Japanese comics that, or they call it Japanese manga that was published a long, long time ago from 1990 to 1995. So the title of the manga is the spell as Gunn M, but it is spelled, it is read as Gunmu. So this was released long time ago, 1990 to 1995. Imagine that. That's how many years ago? Today, 2019, 95. That's like 2005, 2015. It's like 24 years ago. Sorry for the very slow computation, diba? So it's 24 years ago. Imagine that, 1990. So this manga series is created by Yukito Hishiro, diba? So grabe, nindot nindot jud ba sa mga kabantay mo if mga Japanese manga, mga anime, mga ilang mga stories are very, very, kumbaga murag very creative. And imagine that was like almost 30 years ago this was created, and the scene was like in the future, very futuristic, di ba? Mga cyborg. Who would have thought na they already thought of those things sa unang panahon, di ba? But yeah, just amazing. So you guys, again, try watching the movie. It will really, really be, ano sa tawag ani, you will really be amazed, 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 good on term, because na-amaze gud me after watching. We were so into the movie and we would like to see more, murag kumbaga. And we will definitely see more of movies like Alita. Diba? So, guys, check it out. So, mao lang to, guys. Mao akong vlog for today is about the movie Alita. And next video would be about the procrastination and about the how to have that do it now attitude. So for now, guys, mao lang sa niya akong i-post nga video and hopefully naa moy something man nakuha somehow sa akong pag-share sa akong movie experience about Alita: Battle Angel. You will really love that movie. You will really love that character, di ba? So, tanaw mo, guys, and comment below and of course, like and subscribe. So, see you again, guys, on my next video. Thank you very much and have a good day. Does it bother you that I'm not completely human? You are the most human person I have ever met.